Ako si Marcelino Miano, ang pangidaron 66, lumad nga taga Ubay, Barangay Patima, sa ko ka-opisyal sa Patima, o nasakit ko og sakit sa kasing-kasing. Nakangadto ko og mga doktor sa Cebu nga sikat, o nga akong gipasalamatan gyud maayo gyud nga ang Ginoo gyud naghatag na kog provide sa akong pagkayuhan nga dinalian nga kayuhan kay gikan sa pagtambal nako sa doktor duha lang ka semana imbalik og normal ang akong panglawas nga paskog nagko bisag ang normal na akong palihok na balik yun gitabang gyud ko napang magtabang ato akong asawa diha man akong asawa matong pag-uli namos tres bahay pagkagabi pag ugma na po gitabang na po ko pagkagabi mato nga nakamatpon ko buot ng alas 8 sa buntag na nabalik ag akong pagginawa nga lisod gyapon pagginawa mato nga ila kong gida sa doktor kapilasan ang doktor ni balibad kun nga di nagyud kaya niya nga ipadadyo kog Cebu mato ako sakit sa una di basta-basta kay mulakaw lang ko gamay maglisod na gyud ko ginawa nga gani mga kauban nako sa barangay yung nga og di na ko magdugay gyud kay ngadto ko og Cebu kay ang ilag yung pagto nga ibalik na patay na kay lisod gyud ako pag ginawa grabe ginagyud niya akong kalisod pero ihatagan ko time sa Ginoo nga itagan ko ikaduhang kinabuhi nako nga ingani karon nga akong gibati nga kabaskog na ibalik ko sa normal nga panglihok agi kan mga tulo ka semana dito ko sa Cebu kay ang akong schedule nga operahan na gyud ko dayon na ako'y mga kaila dito Cebu nga parihab sakit pangalan og urine mo to nga nag-istorya sa nako nga ayo ko opera kay na ako'y doktor nga kaila nga maayo ani sakitanin mo nga sa kasing-kasing di ka mo operan i-cleansing ka lang mo nga what you mean what ko mo operahe dito kong Dr. Floro gyud kalis Ginoo na ayo ko mo nang itambaran ko ni Dr. Floro sa iyang pagtambal nako dako kong pagsalig niingon siya nako may pagsalig ba ka nako iyong kodok may pagsalig ko pero dako kong pagsalig sa Ginoo nga ako ayohon ko mo na ako nga iyang gitambalan sa diay ako nabatian nga sulti nga ingon yan siya nako nga sir ikaw kay gitambalan man kay Ginoo ayaw huna-una ang imong sakit huna-una nga giayo ka sa Ginoo mo nga karon kalis Ginoo ayaw na gyud ko mo ni gigamit kay instrumento sa Ginoo nga naayo ko kining Health Plus o kining Isiplo ug kaning usa Live Plus mao ni na usa ko nang katambal nga wa gyud ko madayon og opera kay naayo naman ko dalay gyud ang Dios akong kinabuhi